The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Now, in preparation for our study of the Word of God, padayon kita sa atong tuon o ato sang andamon tong kaugalingon. We have to use the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. After you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not naming your sins. The issue is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, let us pray. Magampo kita, Heavenly Father, it is so stunning and amazing, the moment by moment, minute by minute, hour by hour, day by day, year by year, you stand by our side. You never leave, you never change, your faithfulness never wanes. Your love for us is always constant. We thank you, Father, that your grace is sufficient for all that we do and for all that we are. We also appreciate the fact that we have an eternal security in you that cannot be shaken regardless of the circumstances, regardless of politics, regardless of the status of our nation, regardless of the simple circumstances of our lives. We pray that the doctrine might be real to us, that our minds might be open to what we are about to study. We ask all this in Christ's name. Amen. We are here today once again. We are in good health. I hope you are, and we are alert with a clear mind. We are alive and kicking. We are breathing, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace of God. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it, because it is grace. So karon magapadayon kita sa atong tuon sa pulong sa Dios nga atong sumpay kini sa atong gibiyaan nga hilisgutan ni atong miaging higayon nga kita nagauban. So karon magasugod kita og andamo na itong kaugalingon. First of all, ang Diyos
Kung siya muna-una, dili pareha sa imong paghuna-huna. He does not think as you think. Gikinahanglan mo ang pagkat-on sa paghuna-huna sama ni Kristo kung buot mong kinabuhi sa kinabuhing espirituhanon, spiritual life. Ang Isaias 55 versikulo 8 ngadto sa 9, Isaiah 55:8-9 nagaingon, kaya nga akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay sama kang kalangitan habog kaysa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Abi nimo, ang tao, kitang mga tao, muna-una magtawhanong mga hunahuna, common or human viewpoint. Apan ang Dios muna-una, Dios nung hunahuna, divine viewpoint. Ang tawhanong panguna-una, magaingon man og pagbinuutan og may langit ka. Mao nay sinultihan sa tawhanong panguna-una. Apan ang Dios nung panguna-una, divine viewpoint, nagaingon og tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas ug mahilangit ka. You see, ang atong panguna-una, our thoughts, nahidayag, meaning naga-reflect sa atong kinaiyang makasasala, old sin nature. While ang iya sa Dios nga panguna-una, naga-reflect sa iyang hingpit nga kinaiya, perfect essence. Ang Dios nakanayon sa pag-ingon og ang akong mga pamaagi o mga laraw dili inyuhang mga pamaagi. Kaya ang Diyos nung maayo, divine good, mao'y pamaagi sa Diyos samtang ang tawhanong maayo, human good, mao'y iyahas tao nga pamaagi. So, I hope nasabtan mo kini. Now, ang bugtong matang sa maayo, the only good nga mapanalanginan sa Diyos, ang bugtong matang sa maayo nga magamit sa Diyos, mao ang itawag og Diyos nung maayo, divine good. Now, have an open mind nining bahina. Kay minungdanon gyud ni pangayo alang sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Very essential o very critical kining doktrina. Okay. Ang divine good, Diyos nung maayo, mao ang pagbuhat sa usa ka hustong butang sa hustong bagay. Divine good is doing a right thing in a right way. Ang paghatag og salapi ngadto sa simbahan, ngadto bas mga misyonero o mga ebanghelista, ang pagampo, ang pagsaksi, witnessing, ang pagtabang niyatong nanginahanglan og tabang, kining tanan mga maayo man. Apan kun imo ka nang gibuhat nga wa ka mapun-i sa Espiritu Santo, kana silang tanang mga binuhatan mo'y gitawag og tawhanong maayo, human good, ug dili kini madawat sa Dios. Kasabot ka? Unsay gisulti sa Dios? Ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Kaya ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw. As long as samtang magpadayon ka sa paghuna-huna sa imong mga hunahuna, di gyud kang makatupong sa plano sa Dios alang kanimo. Dili. Mao'y hinungdan nga gikinahanglan mo ang imong pag-usab sa imong paagi sa paghuna-huna karon nga usa ka naka Kristohanon. Gikinahanglan nimo ang pagkat-on sa directive will sa Dios sa imong kinabuhi. And you must do it. Kinahanglang imo ka nang tumanon. Ang Filipos 2:5 na kanayon, angay ninyong batunan ang una-una nga gibatunan ni Kristo Jesus. Buot sa Dios nga muhuna-huna ka sa ginauna ni Kristo sa iyang pagkatao, in His humanity, dinhi pas kalibutan.
And by the way, kana mao ang Biblia, ang hunahuna ni Kristo. The Bible itself is the mind of Christ. Ang mga sulat o epistles diya sa bag-ong pakigsaan, naghatag kanatog usa ka sumbanan, a pattern sa pangunahuna ni Kristo, aron imo kining kopyaon o sundon o sundugon sa imong kinabuhi. Ang gisulti diha sa 1 Corinto 2:16 mao kini. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa una-una sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo, the mind of Christ. Abigod nimo, sa pagkatao ni Kristo, what I mean in His humanity, gihikaw niya ang iyang kaugalingon. He deprived Himself sa gahom sa iyang pagka-Diyos. Kinabubuton niyang gi-limit. He voluntarily limited Himself ngadto sa tawhanon niyang mga hiyas o mga kinaiya, attributes, human attributes, sa tuyo nga matuman niya ang plano sa Dios nga Amahan. Sa ato pa, sa kinabubuton, iyang gihikling, He willingly set aside ang iyang gahom o pribilehiyo, ingon nga Dios, aron sa ingon niya na siya magpakamatay dito sa krus alang kanato. Tiyaw mo ka ng desisyon nga gihimo ni Kristo, tungod lamang gayud kay iya kitang gihigugma. Mantod pa sa Filipos 2:8, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Higala, tutuki og maayo ang duha ka mga pulong nining bersikulo. Duha ka mga pulong nga naghulagway kang Hesukristo ingon nga tao, as man. Ang mga pulong nagpaubos og nagmasinugtanon. Sa in English, humility and obedience. Og dinha, imong makatunan unsaon mo sa pag-awat ni Kristo, how to be like Christ, o pagsundog ni Kristo. You know what? Ang atong pagkat-on sa panghunahuna ni Kristo, musangpot o musangko sa atong pagtubong Kristohanon. O by the way, ang paghunahuna nato sama ni Kristo, gikinahanglan ta ang pagbaton o pagpaubos, humility. Ang pagka-mapahiubsanon, humility, usa ka pagkamatinahuron o otoridad, obedience to authority, o pagkaway, pagkamapahitason, no arrogance. Kaya ang pagpaubos, God, humility, usa ka kahimtang nga naay pagkagaan, relax nga panghunahuna, nga mamunga kini og kapahulayan, rest. Sa laing bahin, ang pagkamapihitason, arrogance, usa ka panghunahuna kini nga mamunga og kasamok. Di lang kay kasamok, kaguliyang og pagka-diskontento. Ingnon lang nato nas Visayan. Kay numduman ta nga ang pagkamapahitason maoy misintensya ni Satanas ngadto sa linaw sa kalayo. Nahinumdum ka. Ug labot pagyud ni ang pagkamapahitason maoy nakapaigi nila ni Adan ug ni Eva gikas hardin sa Eden. Gigihan sila tungod sa ilang pagkamapahitason. Ang pagkamapahitason dugang pagyud niya na musangpot og suliran ngadto sa Dios. It's gonna lead toward trouble with God. Ang Dios angay tang hinumduman, nagpaabot kanimo isip iyang anak og ingon nga sakop sa iyang harian ng panimalay nga magbaton ka og pagpaubos, humility. Sanglit nagsaad ra bagayod siya kanimo nga iya kang pauswagon. He will promote you pinagi sa imong pagpaubos. He promises to promote you through your humility.
Paminaw nining pulong sa Dios sa giingon diha sa Santiago 4:6 nga nag-ingon, apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa, sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. You see, matudluan ang mapaubsanon. A humble person is teachable. Gusto? Kay, abi nimo, diha sa imong pagkamapaubsanon, imong maamguhan, nga wa gyud kay sarang mahimo nga mulampos ka unta gawa sa mga pagsangkap sa Dios. Imong maamguhan, you are going to realize diha sa imong masaligon nga pagsabot sa pulong sa Dios nga ang Dios mihimos tanan niyang mahimo aron iyang siguruhon nga ikaw magmalipayon. Tiyaw mo ka na? Wa gyoy ikatandi sa matinumanong pagatiman sa Dios kanato. Wa gyoy bisag gamayng pagkapakyas ang pagsangkap kanato sa Dios. Wala. Ayaw kalimti ang gisultis Filipos 4:19 nga nagkanayon, ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Sa laing bahin, muatubang gyud tang tanan, why exempted niini, muatubang tag mga suliran o mga pagantos. Sakto? We all are going to face problems and disasters. Well, matod pa diyan sa Job 5:7. Apan ang tao gihimugso aron magdalag kasamok sa iyang kaugalingon sama sa aligato nga manglupad gikan sa daob. Job 14:1 nag-ingon, ang kinabuhi sa tao mubo og puno sa kasamok. Yes, it's true. Tinuod yun nga moabot ug musunod pagyud sa atong kinabuhi ang mga kasamok. Sa giingon diyan sa Job 14:1, mubo og puno sa kasamok ang atong kinabuhi dinis kalibutan. Apan paminaw, ang Dios adunay giandam alang kanato nga mga paagi sa pagsulbad og siliran, problem-solving devices. Ug kining maong mga paagi, gimugna kini sa Dios alang sa pagsulbad sa matag usata kasuliran o kasamok. Sa atong pagpaubos, atong nailhan ang pagkahingpit sa Dios. Ug ato sang nailhan ang atong imperfections. Ug busa di na ta magpaduma og suway sa pagsulbad sa atong kaugalingong mga suliran. Ug labot pa, di man gyud ta makasulbad sa maong mga suliran. Ug nga ang Dios di lang kay makasulbad siya niini, siya pagyud mahibaw sa pag-atiman niini nila sa hingpit. He takes care of them perfectly. Pinaagig katingalahan pagyong mga paagi nga di nimo maisip. Imong gituhuan ang iyang saad nga siya ang magasangkap sa tanan mong mga panginahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Sa laing bahin, gubot o punos mga kaguliyang ang kinabuhi sa mga dili Kristohanon. Di ba? Unbelievers, puno gyud, gubot o puno ang mga kaguliyang ang ilang mga kinabuhi. Ang ilang kinabuhi mo'y gitawag sa in English og rat race. Rat race. Nabali man ito nga ako. Rat race, meaning na kanang pagginukdanay sa ilang pakigbisog sa kinabuhi. Rat race. Sanglit, maningkamot man na sila sa pagtagad sa ubang tao, una pa sila makahuman pagatiman sa ilang kaugalingon. Hinon, ingon nga magtotoo,
Di ka na kinahanglang magkinabuhi nga ana ka ng padayon nga kaguliyang o kagubot. Di na kinahanglan. Sa dihang nailhan mo nga ang kaluwasan nga imong naangkon nakapagawas na kanimo gikan sa merkados mga ulipon sa slave market of sin. Mahimo mo na ang pag-relax diha sa mga pagsangkap sa Dios. Pinaagi kang Kristo o nagpagawas na kana kanimo gikan sa mga kabalaka sa umaabot nga mga adlaw. Ang Mateo 6:34 nagkanayon. Busa ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw. Kaya ang tinuod, ikaw ra manggoy naghimog lisod sa Kristohanong kinabuhi, ikaw ra. Wa man gyud lisod sa yano nga sugo sa pagkat-on o pagpaubos. Hinoon, kung dili nimo ugmaron ang espirituhanong kahanas, spiritual skill nga mukabot ngadto sa pagpaubos nimo, nan imong gitugutan diha ang pagkaarugante nga motubo kini siya. Ug imo na hinuong gihimo nga complicated ang imong kinabuhi. You see? Kaya na complicated ang imong kinabuhi, kung gibati nimong gipunayan kag hatag og labads o nan, makaingon ko diha nimo nga wa gyud di ay nimo masabti ang prinsipyo sa faith rest drill. Ang paagi sa pagtuo nga nagdaog kapahulayan mo kanay pasabot sa binisaya faith rest drill nga mao ang kinirba mo ang ikatulong problem solving device nga gisangkap sa Dios kanatong mga Kristohanon. Higala kung imong tugutan ang pagkaarugante nga mopulis pagpaubos diya sa imong kinabuhi, musugod karabas pagpangitag tawahan ng mga solusyon, inay Diyos ng mga solusyon. Diman ira na. Kaya bigod nimo ang pagkaarugante, ang arrogance, mag-isip ni siya nga naagyo mas sayon nga solusyon kaysa adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Naibaw ka, ang kanunay puntariya sa pagkaarugante maong problema. Samtang sa pikas nga bahin, ang puntariya sa pagpaubos maong solusyon. Ang solusyon sa Dios. Di man nga ang pagkaarugante nagapadayag kini siya iyang kaugalingon in many ways. Apil na niya na ang iyang pagrebilde batok sa autoridad. Bisan pa ang mga iladong mga magtutuo sa ilang panahon, nahisukamod man gani nining sala sa pagkaarugante, pagkamapahitason. Ginamit ang malig-on nga pagtuo kadto si Moises mao'y nangu sa mga Israelinhon pahilayo sa Ehipto. Ninumdum ka? Iyang gisaligan ang Ginoo bisan pag ang pulang dagat, the Red Sea, diha sa ilang atubangan. Ug ang mga kasundawhang Ehiptohanon didto sa ilang likod. Gimanduan ni Moises ang gipangkuyawan nga mga Israelinhon sa dili pagataranta to not panic. Kundili sa iyang pag-ingon ngadto kanila, ayaw kamo kahadlok, pabilin sa inyong nahimutangan ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo nining adlaw aron pagluwas kaninyo. Sa in English, stand still, behold the deliverance of the Lord. The Lord will fight for you today. Exodus 14:13. Gibahin sa Dios ang pulang dagat, di ba? He divided. He separated. God parted the Red Sea. Ug iyang giluwas sila. Human mo labay ang kapid-an ka mga tuig didto sa gitawag og Meriba. Kinis Moises tungod kay giabot siya sa pagkaarugante. Yes, miabot ang iyang pagkaarugante. Misupil sa direkta nga mando sa Dios nga pasultihon kini siya ngadto sa kabato aron gikan niadto mubuhagay unya ang tubig
alang sa gipang uhaw nga mga Hudiyo. Exodo 17. Resulta nitong iyang pagka-arugante o paghimo niya niyadtong daotang desisyon, wa na hinuon siya tugutis pagsud sa yuta sa saan, promised land. Wa na. Si Apostol Pablo, inumdum kang Apostol Pablo ang nagsuwat sa nabantog ng mga doctrinal epistles diha sa Biblia. Miatubang usab kini siya sa problema sa pagkarugante. Sa diyang misupak siya sa Dios, sa dili niya pag-adto sa Roma, sumala sa gimando kaniya sa Dios, inay nagtuman siya sa pag-adto sa Jerusalem. Mga buhat 18. Tungod niya itong dautan niyang desisyon, ang nahiaguman niyang resulta niyadto mao nga siya gidakop ni noon ingon nga binilanggo o gipadahan dito sa Roma nga kinadinahan in chains. 1 Pedro 5:5 nga to sa 6 nagaingon kini, paminaw, kontra sa Dios ang mga garboso, mga arugante, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Principle, na prinsipyo din ang tawhanong mga solusyon, maisip nga dili solusyon. Ang Dios ng mga solusyon, maoray matuod nga solusyon. Human solutions are no solution. Divine solutions are the only solution. Sa makadagang higayon, matag adlaw, kinahanglan tas pagpili, dapig ba kita sa Dios o supak ba kita kaniya? Kung mohimot taniining pagpilia, inubanan sa pagkaarugante, atong gipili ang atong solusyon o ang kadulom sa pagkaway solusyon. Apan kung kining pagpilia ubanan tag pagpaubos, atong gipili ang hingpit nga solusyon nga iya sa Dios, God's perfect solution, nga mao ang pagpuno sa Espiritu Santo, ang atong paggamit sa doktrina diha sa atong kalag, paggamit sa 10 problem-solving devices o guban pa, ug atong gibutang ang atong kaugalingon sa kamot sa Dios. 1 Pedro 3:8-9 nagaingon, sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga hunahuna ug pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaluy-anay ug pag mapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi og dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Sa ingon nga ang Dios nagamando man kanimo sa pagbaton og pagpaubos, usab siya nagmando kanimo nga masinugtanon ka sa iyang pulong. 1 Juan 5:3 nagaingon, kay ang ilhanan nga gigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Ang Dios pinagi sa iyang grasya nagahimo nga sayon alang kanimo sa pagka masinugtanon, to be obedient kaniya. O gumikan niya na ikaw makakinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi. Gihatagan ka gahom sa Espiritu Santo. Ang maorang matang nga gahom nga nakapalahutay kang Ginoong Jesucristo sa pagpabilin dito sa krus samtang iyang gisagubang kadtong mabangis ug way puangon nga pagsakit kaniya tungod sa matag sala sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Si Jesucristo mibungad sa pagingon, ug isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo
ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Mateo 11:29 ug 30. Sa in English, nagaingon kini, learn of me, because I am meek and lowly in heart, and you shall find rest for your souls. My yoke is easy, and my burden is light. Si Jesucristo, nagasulti kaninyo niini. Ana ako'y pagpaubos. Kinabubuton kong ihikaw ko ang akong kaugalingon. I was willing to deprive myself of my deity. Ihikaw ko ang akong kaugalingon sa akong pagkadiyos ug ang akong pagkahimong tao. Kat unigikan kanako pagpaubos ug ang pagkamasinugtanon ug masayon ra ang kinabuhing espirituhanon. Ang personal mong gugma lang sa Dios nga Amahan, mao'y nagapadasig sa imong pagkamasinugtanon ngadto kaniya. Ang labing tinuod, kung wa kay gugma ngadto sa Dios, di gyud kang magmasinugtanon ngadto kaniya. Ug niya pa, di gyud kang makahigugma kaniya kung wa kang kaila niya. Husto? Ug imo lamang siyang mailhan pinaagi sa matag adlaw mong pagtuon sa pulong sa Dios. Nakasabot ka? Matag adlaw. Ang matag Kristohanon may katungdanan sa pagkat-on sa doktrina sa Biblia, Bible doctrine, ug sa pagkabot sa gipahimutang sa Dios nga tuyo ug tumong nga mao ang pagtubo sa Kristohanon ngadto sa espirituhanon nga paghamtong, spiritual maturity, ug nga iyang mahimaya ang Dios. Diha sa Juan 14:23 ngadto 24, si Jesus miingon, kung imo akong gihigugma, tumanon nimo ang akong mga sugo. Siya nga wala mahigugma kanako, dili mutuman sa akong mga pulong. Dayag og tin-aw gyud kang gisultihan sa Dios. Nga kung wa ka mahigugma kaniya, di gyud ka mutuman kaniya. Ang personal mong gugma ngadto sa Dios mao'y magdarasig, motivator sa imong pagkinabuhi sa espirituhanong kinabuhi. Kung wa kay tinguha sa pag-ila kung kinsa ang Dios, aron unta imo siyang mahigugma ug imong tumanon ug sundon ang iyang plano sa imong kinabuhi, di gyud ka maningkamot sa pagkat-on og doktrina. Ug mao nga wa gyud kay laing dangatan kundi ang tumang kapakyasan. Failure. Apan hinuon ni gala, anay usa ka pagpatinaw kanimo. Paminaw. Paminaw og maayo nini. Bisan og wa gyud kay nahibaw-an og nakatunang doktrina sa Biblia. Apan imong gituuhan si Kristo ingon nga imong manluluwas, moadto ka sa langit. Yes, mahilangit kay gala. Akong malikon to sa pagingon. Masigwa ka tuhog dayon sa akong gingon. Bisag wa gyud kay nahibaw-an og nakatunang doktrina sa Biblia. Apan imong gituuhan si Kristo, imong gidawat si Kristo, imong unsa. Gituuhan siya ingon nga imong manluluwas, you believed in Him, nga siya namatay dito sa krus tungod sa imong mga sala, moadto ka sa langit, mahilangit ka. Apan na ay laing dakong apan, naiapan diha. Subo lang una-unaon nga nasipyat ka sa pag-angkon niyadtong mga mabulokon labihan sa kadaghang mga panlangin nga giandam unta sa Dios alang kanimo. Kung nakakabot ka pa unta sa pagkahamtong nga Kristohanon, both dinhi sa yuta ingon man didto sa langit. Panalanginan ka sa Dios kung magmatinumanon ka sa iyang pulong. Maora na ang nakaapan. Ato ning ipadayon sa sunod nato nga panagtagbo, panag-uban nining atong Bible study ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube and Facebook. So gidapit ka gihapon pagsunod niini, pag
padayon sa pakiguban aron imong makatunan pa ang dugang pang mga pagtulunan gikan sa pulong sa Dios. With our heads bowed and your eyes closed, we dedicate the closing moments of our worship service atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw to anybody who is here without Christ, without hope, and without eternal life. We want you to know that Jesus Christ had you personally in mind when He went to the cross. Ikaw ang didto siyang una-una. And every sin that you have ever committed, past, present, or future, has been imputed to Him and judged. So that right where you sit right now, you can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ took your place on the cross. He was judged for your sins. He carried all our sins in His own body on the cross. Our sins had been judged. So the door of salvation, the door of eternal life is now open. How do you walk through it? Anyone who believes in Jesus Christ shall never perish, but have eternal life. John 3:16. Right where you sit right now, you have the opportunity, you have the freedom, and you have the privacy to believe in Jesus Christ. Why? Your head is bowed, your eyes are closed. That means you have privacy in your soul. Your soul is where you think. Your soul is where you make your decisions. Volition or free will belongs to the soul. And right now, karon mismo gayong higayuna, in the privacy of your soul, forming the sentences in thought only, inaudibly, dili madungog, you can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option, your opportunity. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. We are grateful, Heavenly Father, for the privilege and the opportunity of fellowshipping in your word today. Challenge us by these things, for we ask it in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen.